Kay abot ta talong. A home to find where she belongs. Pagkatahom gayud sa akong hinigugma. Pero unsaon man, aduna na may na nag-iya sa iyang kasing-kasing. Pero dili ko isapayan. Kini akong gibati. Ako na gayud ning ipadayag diha kaniya. O Inday Agata, dili ko ihilom ang akong pagbati diha kanimo. Paghilom din ha? Ngano ka din ha? Jukno! Naunsa man ka diya, Jukno? Nagsige kag hinuktok mo na naman kag tabanog! Ah! Sakit! Jukno! Ikay nakaingon! Dantawan, Jukno! Nasigirit din ako sa Chocolate Hills! Ikaw, Jukno ha ka! Jukno! Jukno! Saan ning bata ah? Sige, maghinuktok mo raman ay wapakatuktok! Unsay problema kay Jukno? Wala, mahurot na kang batong nilabas dagat! Jukno! Naunsa ka? Magsige makaglabay-labay ng bato oy! Unsay problema nimo kay atong husayon? Unsay imong mga kaguol sa imong kasing-kasing kay atong patuyokon? Ano ako'y problema? Tungod lang sa babae nga ako gigugma. Inlam kay ko niya. Unsaon na lang nako. Aron masugton ko niya. Mahal lagi na ko siya. Mahal ako siya. Mahal kay na ko siya. Love kay na ko siya. Ayaw sige gilak-hilak niya, Jokno! Mutuog ni akong mga luha og sipon at uray maanod sa imong pagigugma. Ayaw sige hilak, Jokno! Tungod ra sa usa ka babae na imong gihigugma. Di nimo mapugnan siya, mas mapugnan pang baha, Jokno! Mas maayo pa. Magpakalubos na lang ko. Musulan malitalan. Jokno! Ayaw! I believe Ayaw, I can Jokno! fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe. Jokno! Kung na kay problema, Jokno, na ako'y kaila, amo na niyong buta. Ayaw, sige, hilat, Jokno! Problema nimo! Imuha ra bitaw na! Nalagi ko kaila, Jokno! Tarong gud! Si kinsa man na. Si kinsa man na. Ang banggiitan na abularyong buta dito sa Cordoba. Ayaw pagwagtag paglaom, Jokno! Yaw singe, butay takong Paula Butong. Dito, barikakaw. Unsa man, Lolo Bindragon? Pag-andam og dahon sa utot-utot, kandila, kabisi kabuok. At adre, Tuman yung pagbutlo. Dini sa yuta ug napaingon sa langit sa gupoy. Asa man taon ni si Bindragon oy, itong albularyong buta kung mana Ginoo ko. Asa man taon to siya? Ako ni patambaran sa albularyong buta kay nagbasa ang kais akong anak. Ayo, ayo. Kwarta na ni. Busog na ni. Ito, ito. Palibanga, tay. Ini akong pagpanambal, di ko mga ibayad, di ko para sa ubang manambal nga mangwarta. Ini ako, mga ko donasyon. Mga ko 30 mil, para donasyon ba, ginagmay lang. Hindi ko mga kamao mangwarta. Unsa man bata? Naghumok ang tae, tay. Yaw singi, butay tapong Paula Butong. Yan ang bata, basag tae. Simpor ka tambalan. Iuli na sa inyo. Pangitag sing, pakilibangag sing. Huh? Man, ibuwad, maugara. Ay, katay, sinar di ay. Oh, sige, tay, salamat kay tay. Tay, taga ko sa baskitan tay, unsa may angay na buhaton tay. Sao man nako tay, ako ni si Bintuan tay. O ampo pa tayo mga Santos. Sandayong, Santilmo, Santon. Mana ito ang buwan. Atong pagpalamban. Aw singi, butay tapong Paula Butong. Sao man nako tay, ako ni si Bintuan tay. Ato lang ispaltuhon ay mong tiil. Kaya kali ka sa minto. Dako ni gasto, magagbas, graba. Ispalto na lang atong ispaltuhon ay mong tiil. Patring, ba? Asa to imong giingon patring nga kanang balay sa albularyong buta? Na! Dito sa lungsod sa Cordoba, naay abularyong buta, gihingan lang siya og Pendragon, abularyong buta. Kana, ayo na. Makatabang kayo na nako sa pagigugma diri kanako ni Agata. Katabangan nimo sa paghigugma nimo ni Agata, ug naa lang kay kwarta na ihatag sa donasyon sa abularyong buta. Sige, karon dayon. Atuan na siya adtuon. Ana! Ana, Abularyong buta! Iadto na siya! Tuna siya patambanan! Maniit ka! Unsa yang sekreto? Diya! Eh, diya. Tay, kini among problema. Problema sa akong amigo. Naratay, akong ipaduol nimo tay ang iyang ngalan tay. Aw singi, butay tapong Paula Butong. Pinsahingan sa babae. Pagdali lang kung anang kanyang pangalan. Anayanan, arong madali ta. Si Inday Agata. Mauna! Gusto ka babae magsigig nunok nimo. Gusto ko. Ayaw na tayo na. Usaon man. Magpalit kag pisi. Piti ang liog. Ilikanoin mo sa asa ka. Mununod na rin mo. Ha? Gusto mo totoo. Awa jud no. Gusto makatang musunod ang babae. Hala, hipipisi ingon sa abularyo na si Bindragon. Ihatag di sa babae nga imong hinigugma. Usa kini kalumay. Ang imong donisyon ayaw kalimte. Kaya ako ni data sa akong linding asa. Ingles ug Martes kadin og asa. Ay, kadugay po na ning Agata. Uy, ganina kas paabot diri. O sige dayon na nakagula ko na. Sino sa orasa, uy? Utro pa ko naglagot ana niya kanahilis akong lipstick. Ay, miss. Ba, miss, ikaw ba to ang igala ni Inday Agata? Oh, okay nga naman. Naaunta ko'y ihatag ni Inday Agata. Unsa man dayon na? Una, ko sa nang kwaon na. Ini, ako ni ihatag ni Inday Agata. Oh, sige ako li bahala ni. Siguraduha jud nga makataon si Inday Agata na. No problem. Sige, aris ako ha. Wait sa oy. Ano man? Ito yung pangalan. Ako din si Jokno. Ikaw, di ka mutana sa hungan? She left her home to find what she Ako din si Cinderella. Sige na, Lala, wadto na ko. Must Ini, basta pagkaon to ni Inday Agata. Ang lumay nga gatag sa albularyong buta. Siguradong mogukod na jud nako si Inday Agata. Gigutom naman ko pinaabot ni Agata. Uy! Kanina akong paabot diri, gigutom na gid ko. Ano ko niyang hatag ni Jukno. Oh no! Kalami ba niya ay gihatag ni Jukno? Ah, ngisi ha, abot mas langgan. Ngano ka, Jukno? Murag wa man ka nahimutan sa imong panagway, Jukno. Patring, aduna kay isulti nimo. Isultihi ko, Jukno. Kay kuan ba? Unsa man? Kay gusto na kong mahibaw-an kung naepekto na ba to ang lumay nga gihatag sa albularyong buta. Hoy, Jukno! Kahibaw ba ka na kanang albularyo sa Cordoba? Epektibo kay na! Labaw pa na sa tanang abularya! Sige na ba? Ato na siyang adtuon. Adtuon na to! Kay dili na kayo ko kahulat nga magakos nako si Inday Agata. Uy, uy, ihabol-habol sa nay na unsa ang taong ka, Jukno, oy! Ngay, ato adtuon kay di na makakaagwanta na mugakos ni Inday Agata. Lagitan. Nga na daan, gwapa kayo. Ano? Ato adtuon! Ana ato adtuon. Paura diri, Jukno. Dali, magdala ka na. Labay ra ta diri dapita, Jukno, ay. Duko ra kita ni Diana. Sa akong pag-abularyo, nakapalit kong elpano og barko. Og mitso og mentiryo, may pulo pa kong pagulingon. Ikaw singi, butay takong Paula Butong, takdol sa buwan, maoroy pikto sa akong orasyon. Tuara, nag-orasyon na po ang bularyong buta. Atong padulan. Tuoda. Ato ang padulan. Ato na to. Tay, ni ani gimitay. Kami di ito naghihatagan og lumay. Unsa inyong toyo? Kuan, tay. Ah, katong bahin sa akong amigo, tay. Oh, tay. Kato ba bahin sa katong lumay nga imong gihatag ba? Kay gusto kong makasiguro kung naepekto na ba to ang gayuma nga imong gihatag sa akong hinigugma. Karon, takdol sa buwan, mao karoy epekto sa akong orasyon. Karong gabi na, makita rin sa imong damgo ang babay nga imong nagustuhan. Piyaw singi, butay takong Paula Butong. Uy, virus! Nakauna yung COVID. Nakunsa yung taong ka, oy. Nagsigin kagkatawa niya, mukalit lang hilom. Parang kagikalibangan. An manggod? Unsa man? Tungod sa takdol ba? Takdol! Ngano man? Mulupad ka, Jukno. Na napaabot na ka sa takdol nuwan na. Wala day ka kahinumdum sa gisulti sa albularyong buta. Ug karon na ang gabi na. Ito na. Tungod sa kadako sa bulan. Tuod din, no? Na maom dito giingon sa abularyo. Hala, katog na diha kay ingon tong abularyong buta na magkita ra mo sa mga damgo. Hala, Jukno. Papilay kong damgo, Jukno, ha? Oo, oy. Nga nung taon man dili nga amigo man kita. Anong kailangan kong gawin? Hala! Nganong si Inday Lala man to akong nadamguhan? Kay, buot ba ko sabot ani nga ang nakakaon sa maong lumay si Inday Lala? Dili! Dili mahimo! Dili! Dili! Dili mahimo! Akin ka na lang! Akin ka na lang! Giliw! Joke na! Joke na! Oh, no. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Lucio, naihap na nimo. Mali kakao. Kato na pilala. Lo, ikaihapan nila, nalibog mo sige ihap lo. Imbo ka kita. Aw, simutan lang jud eh. Wala lang. Okay ni Berto bang habol. 20 ni ilain niya kaya ito idata sa Asa. Martes. Kini bang langsi. Ilain mo ni kay idata ni sa Asa Tago. Ako dinding ba? Dinding ba? Oh, tuloy na. Okay ni sa libo ni kay buong-buongan. Tuloy na kaya ito ibayad sa atong utang kaligaya. Kini 200 ni bang agupop. Ibayad din sa utang sa bugas. Ako di bahin mo. Hindi ko orasyon. Di mo ba ina isuli sa blood bank ha? Blood bank kay di, ano di ma blood bank ba? Blood, Blood bank. blood ban. Mama sila ko sa kong kwarta. Okay, labi ang kwarta to ni palit og krudo sa Aliplano og kini sa barko pa Pangasinan. Nato sa bayan to ang atong barko. Lo, ato sa tangawan ang Luprano. Barko lo, nidunggo na ba ito lo? Ato tagdaaw ba ito kadiging katig sa mga bata. Ay, mabuslog ka. Oh, kas kay korta, palit. Labay ang klang. Tara lo, niranting na lo. Tarungan na, basi Oh, tara. masangitas, tabanog. Pusa to Liplano, kay matuta China. Kay sambala na kwento na Quebec.